Hi guys! Ngayon ay mag-upload na naman ako doon sa bayan. Eto, maglakad tayo kasi si Sherwin, gikabuhi na naman si Sherwin. Iwan ko kung nasaan na. Sabi ko sa kanya, ihati doon ang motor sa banda ng Kamada. Kasi hindi talaga ako pwede mag-drive dito guys. Hindi ako marunong magpatakbo ng ganito ang daanan. Tapos wala pa. Baka na naman naglala na naman yun ang giahat na yun. Kaya ngayon malalaman natin kung nasaan siya. Naasi Nico. Hala, naasi Nico. Oh my God. Ginoo ko si Nico. Kusog kayo magpadagan sa motor. Ipasakay ko niya pero di ko masakay niya. Bahala na lang kung lakaw ko. Naunsa na. Naunsa na yung motor kaha. Yung ginukuha na. Diko. Dili lagi ko. Lagi. Diko lagi. Diko. Lagi. Ini ramda. Ha? Ini ramda. Magtarong. Lagi. Pantay ka ha. Wala yung bulag na akong bulagan. Magtarong Nico. Sakay ko ha. Sakto. Sakay ko guys. Tingor eh komputeran. Tingor ang komputeran ngayon. Nawala ang trabaho ko. Uy, di ko sabi ya. Paano ko sana? Tingor eh kusog istanan. Ha? Tingor eh kusog istanan pero yang agan ko kayo. Nahinlo ninyo? Ha? Dala niya ang motor? At nala niya ang motor gidilin? Ang motor na ang nyawi ka ha? Ang nyawi ka ha? Nahinlo ninyo? Ang muna ako katurang ano Gila eh tanan. ha Gila mo tanan. tuni ano uban tuni Irwin Ang ano tinae? wow kinain naman patik ano tungon Ah, Irwin na ang nyawi ka dato aha ka gibilin da. Armad lut mo sa da lo tadi awak sa bulan na tanan. Lagi. Ay. Kana karne kit. Kana nilauya, nilauya na. Padahal kusog ko ako ito. Pero na ang gawa na. Dato magawa. Abaro dato ko na ba kana padagan ko nga. Kaya wang kat nga napangusan ni ato ko bago tanan. Kinsa may napangusan? Ay si Dulon. Dudon nga. Ay amot kita to. Dahil sindangan to. Ikaw nagbago. Kaya kapal kita mal to. Mawao na ko sa gatos kaya tayo kapahit ko. Ngayon siya nga. Ano tayo sa gatos? Bayan ako sa dinamik. Naon mo. Di ka ni kini kontak. Kaya kung wala kay kwarta to kaya tayo abot mo sa tuwan kaya nagpilindi mo siya. Pero ang ako dito mga bata-bata lang. Mga hindi ano pero mag-size. Sa kay gibilinan sa yawi. Dali ako. Dito ran dako na ang Ako di dagan ko- wala. Ako di ko sakay gid nimo lagi ba. Ayabi. Ang yabi lagi kaha asa. Mungtana ko asang yawi. Ba- Nga ba diya, basig wala siya dito. Iapas nga tuwa man ka dito ng paingon. Saba ra bagi kayong giatad. Madam. Ayo.
Wala yawi gibilin Sherwin dani? Yawi? Bayra ulit. Asa di ka ang yawi gibilin? Nako guys, balik ako sa akong agi kay wala si Sherwin, Ginoo ko ang yawi. Hindi iniwan doon sa may motor or doon sa tindahan man lang iniwan. Wala. Ay nako. Guys, dito na ako sa kanila ni Lilin, tapos nandito si Uyong-Uyong. At saka, nandito na sila ni Janjan at ni Store. Anong plano mo ngayon? Punta tayo sa Salag? Madami pa na. Or doon sa kay Pagin? Hoy, dagan kay dito ilapon. Asa dapit? Basta dili para isip. La Vista del Paraiso. Asa dapit mo na naay? Manolo. Manolo kalayo, abas kay naabot mo dito? Simbahan. Ha? Sa Manolo Fortes? Sa ibog ka. Kawayan nun. Kawayan nun di ay. Ibog ka. Nyaog maasa man mo. Dito may sa dispa. Matulog. Magdinigmita. Karan siya. Magdinigmita. Kuta, uy. Lulugun ko kurto. Baylo in taon na te. Ako na ni John din. Wala na sobra. Ang kali na lang di. Thank you. Pakuli na niya. Naana sila, nag-uli na, kay wala naman sila yung trabaho. Nagtrabaho, lugar mo ganina dyan, wala. Wala. Wala naman Wala trabaho. to bigwan. Kitnon. Bukid nun mo kaganiha, nag-adto. Panalan mo sa bahay. Panaaran. Lin, Sabado na nimo balik. Sabado. Koy naray mo sweldo kayo. Sabado mo balik. Sa Domingo, magtrabaho yapon mo. Okay. Human man tanan kusina, kini naman sila mo trabahoon. Sa Domingo, Habang lang ni Papa ang sukli sa Sabado. Pero sa Domingo pa, dili mo ang duty. Ang trabaho. Ila dito mo. Ha? La birthday makana nimo Domingo lin. Unsa may imong kuan? Ha? Di ni trabaho ko kanya ni dinhi. Agan hara mo di. Muro man ako ihawon. Oh, salamat. Muro man ako ihawon. Ay, mayroong handa si Lilin sa kanyang birthday. Ewan ko kung ano ang handa niya. Preparasyon sa birthday. Tapos dito na area, nagkalanrakas pa kay nag-construct pa doon sa loob. At saka doon kuan si Bintoy, naglungag. Dito sila temporary naglungag kasi hindi pa tapos ang ginawang abuhan ni Riri. Ito ang abuhan. Hindi pa tapos. Hala, unsa na ang dala nimo diyan? Hala. Quick melt. Uy, musarila man ta. Wala musarila. Uy, musarila sa ingoob. Sa Gaisano. As in, wala. Carmen na. Carmen Gaisano, dito mo. Wala, Japon. Lo, grabe naman, no. Wala, di ay kuan, mozzarella. Unsa man yung uban? Para ni siya linsa. Ketchup ni Tomato paste. Magpisa, nasad ka? Oh yeah, yan ang ingredients ko pang benta. Kaya Pangbinta na. pangbenta na. Uy. Hindi na ito libre. Kani, pangbinta, Japon eh? Kainin. Kainin. Yan ang pasalubong. Hello, pasalubong ni Janjan. Kani ka Wala, ang daming pasalubong ni Janice, oh. Daw na. Ganito talaga si Janjan pag mag-uwi dito, maraming pasalubong. Kaya walang ipon. Busog man mo. Di bali. Ito kadagag ipon. Di bali, nadagan iat sa kuan, CR. Ngayon ako mag-ipon. Ubo na ko ipon. Korso. Ang dudot di ko nung Eto, hala, kakain tayo, day. At saka, masarap ang masarap ang Paris kay na ay Ladies Choice. Abriyo na to ne? Ladies Choice, Lin. May benta rin siya. Where is the Ladies Choice? Eto, masarap ito, oh. Kasi, siya, sandwich bread. Kauno na ko ni Len? Kauno na mo ni Len? Andi palaman. Kur, sige na, kur. Palaman. Pagkuan, kur, kay magkaon ta, kur. Sak, ali na ni Sak. Here si Sak. Ewan ko si Budog kung nasaan si Budog ngayon. Dito lang muna ito. Burog lagi ko ba yung Kain tayo. Adapit ko suguan. bukid nun. Nagkuan dito. Usog kay uwan kay niya kilat-kilat pagid. As in, basa mo. Nagsilong may pero nabasa mi na ugan na. Mo kinahanglan ka kay unaon kay. Aglason dami dito sa sugong. Ulan man.
Atong kami ni Kim ni kuno Kim nang anak dia wala na akong gayapon. Uwe, pinahuta doy. Nakato di kag Bukidnon. Dahil yan. Dahil layan naman di ay, dili pa day sa Bukidnon. Ato ya pong dito nag-deliver mi ni kay boy. Ala, kain tayo ninyo lahat dyan. Ala, kuasa ni Danny Bidi. Kuasa ni Danny Bidi. Unya na sige tuplok-tuplok, ujuk-ujuk dana bi. Ay, jug. Dana Ko dayon kuasa bi. ko oh. Oh, dara mon, palihog mon. Ko kuasa to ni. Ay, Danny na lang ni ako. Dana. So na. Sa na? Sure, ada. Nara o simbahan ng gantuan. Daga nagsimba dito. Lagon. Ano ba? Kuan na Bata daw na dito, dala. guys. Char. Kawayan. Pwede rin tagsad-saad, bawal. Ala, naablihan may isa. Ikuan sa ni Bibi. Kaya na may isa. Ang kuan di ay, ang binuangan di ay kay Milagruso. Masam na siya. Nakadto Ala, lahi lagi ni siya. Unsa ni siya nga kuan? pili sila man. Wala oy labi pa ni siya. Nye, char dahil si Bibi. Oy lami magud ni amo magud ni. Ikuan sa. Oy mama ni pinakalamig nga Mo slice. bali kitabo ni Bintoy. Lang no. Ano pinakalamig nga slice bread do bisag dili palaman na. Kain tayo ninyo lahat dyan. Pareha na magud na oh. Butan niyo sa palihog tikdik. Pareha. Pareha na sila duha oh. Masagtura. Ay, mana sa tayo mo na dadalahon tayo. Ang mama ni. Kinsa man ni tasa. Kinsa na kape. Ambot lang kinsa na kape. Uy, si Saksak. Ay, mumay iti man si manok ko. Sari sa hugaw-hugaw rin mo. Na, kauno na to ag. Natatawa ka na. Buntis na ko. Nangita ko sa kuan ni kading mandiha. Pading. Unsa na open ang pagding? Open daw. Kain tayo ninyo guys. Lahat dyan ha. Lagi ko ano. Kain tayo ninyo. Kasi mingkol dito. Ya, nagkwentahan son. Wow. Kapit, dana. Dia. Lami siya. Una na salad. Padlong ato may kurbada bitaw. Ay, sila papa. Ito na sila papa. Ay katunay dere nga kono. Hindi pa kabot itong barko pa. Katong dere lagi nga kono. Mon. Katong may kondo na ba? Kaya sa di kang saksak di kay. Kuha naman ito yung saksak ko. Biscuit. Saan mo inuon? Nakaniya. May kubada ako may tubo ba? Ay, ano, ako na lang. Araw. Kapot ka bitaw kan. Ano ba na? Nagto ang dungaw ng tangit. Pila ni mo nang? Sago. 200 na. Dara sako. Mga lantawa, mas bata din yung katagan. Laka. Tanawa. Damit ko kag charge. Kuan man yung gikaon. Ikaw na si saksak sa kuan. Sliced bread daw na ay fruities. Kain tayo guys. Ano dito? Sama isa hinak. Ma, sa hinak doy? Ma. Kami isa hinak. Makan kay kanina lagi. Ang saan ang ujog-ujog di Eric Lan? Uyong-uyong. Ha? Ate, amat natin bibiin. Unsa nang uyong-uyong? Ala, di makadinay kay na video. Be, unsa ko nang uyong-uyong? Ang daw nga number 3 pasan sa bahay sa cellphone. Unsa nang uyong-uyong? Pagkatapos nanay. Nanay. Unsa nang uyong-uyong ba? Unsa nang uyong-uyong? Tagay ko sa kalibo, ako isa ba? La kuani say kay di sa ba unsa nang uyong-uyong? Pa mo gana sa sign managa ka nang magpalot. Duha daw ka buok. Ha? Pa, duha daw ka buok. Ano sa dyan? Girl na to ni mo? Wala pa. Dyan, ko nga ordira. Ayaw ka. Agdudi yan yung sa cellphone lagi. Ha? Agduding. I-delete ang email dana. I-delete ang email dana. Mabi akong Kay na usog ang email. Ngayon lang di nasad kay gidala. Nagkuha na, nag-GM. Nakal kanya ang sa Ay, cellphone. dili kuya. Kato kay kuan mo do, Di. Grandmaster to. Karon Grandmaster. Isa lang kablaan para mag-ipik. Ano sa Raymond? Unsa nang uyong-uyong? Kita to na. Unsa nang uyong-uyong? Sino yung Kadawon ko no nag-uyong-uyong. labor? Ha? Unsa nang uyong-uyong?
Mama pangutan na katubag mama na. Napagay dyan ti bebe. Napagay dyan ti bebe. Kabalo ti bebe na na. Unsa nang uyong-uyong tek. Mami, Booking ka karon. mami. Mami, Ha? kanistor. Aw. Hmm? Unsa nang uyong-uyong? Basin uyog-uyog. Kadahon ko kuno naguyong-uyong. Lahi na na. Uyog-uyog guro. Ali dami. Dako tubag de. Unsa ba? Karang gapabuto ba nga kadahon mo na nang uyong-uyong, dili uyong-uyong. Ingon na na. Uyong-uyong na uyog-uyog. Nataka ra man sa. Uwagang. Uyong nga, buta yung uyong. Ano ba uyong-uyong? Uyong-uyong, uyong-uyong. Uyungot. Na di na ba ni editon? Bakit sa di mo digita? Live na video. Video. Laro gid kay to ba? Laro nga. Punta nga ito na ano. Unsa ang uyong-uyong? Unsa ang uyong-uyong? Ambot sa na. Tingnan si Alchel, unsa nang uyong-uyong? Dito pa tubag kami. Wala to. Tubag dayon. Unsa man? Unsa ang uyong-uyong? Ambot. Nagsugod sa atak-atak diha. Sa mga unta guys. Search sa Si Google. Lilin maghimo siyang Wala pizza. unsa ni? Search sa Google. Be. So, ambot unsa nang uyong-uyong diha. Search sa Google. Ay, nahulog. Ano na dyan? Kain tayo ninyo lahat dyan. Apangas mo gang? Ato na makatulog. Pinde. Oy, unsa man nagbinignit ha? Palit na. Ala pagpalit na dyan ka. Pinapalit ka sa merkado. Ha? Sarado lang ikaron na. O dili ay nay kamote, nay saging, nay lutya. Merkado sarado na. Uyong-uyong kay lugar ba nang Unsa? Lugar ng uyong. Ikaw mo tildi, gi-search nimo? Nya unsa man? Uyong-uyong lugar man na ah. Lugar di ay. Kaon sak. Ari si budog di ay. Tik. Naguli na. San Rafael Miagaw Iloilo. Moy uyong-uyong. Palaka. Kanyo man siya dinhi sa siya. Kawan, Kawan. Waman lagi ang duha Budbud South University of the Philippines, Visayas. Kinsa birthday? Saksak ug amay ay saksak ug ako official chill. Saksak ug amay ako. Saksak ako ug Ako ug si amay. si ako ug si Amay ang birthday nila karon. Daw kang Arcel? Hala no. Tulo pa gyud kabukik. Wala ko kay bawo. Tulo pa gyud kabukik. Ha? Wala ka mo cake. Siya na. Wow. Nga masad niyo binili si mami nga lami man kay tong cake. Nama ma isa na bilin. Ah, may dala si budog dira sa cake? Mama. Wala ko kay bawo mong good. Wala na. Tiyan mo be nagawas. Konto na ako. Nya. Ay ta diri sa kuan. Len. Nag-video na ka diya sa kuan? Nag-video na ka? Dito sa sala? Very good kaayo. Naglimpyo si Lilindad ko. Philip ito, bukid ito kang Philip. Sige. Kalandakas pa kayang area din hi. Kani dili kay kuan man. Kamulo pa man sad kuan nya. Mo niya ang sira nila. Ande sa taas. Alkuba. Ang alkuba dan. Ay panda nila mo. Nag uyong-uyong nag-sounds mo. Na nagpa-sounds.